Nabala ka ko ba? Libre tuli rabaw mga adlaw kaulaw ani lagi masiliban pud ning akong mga buni nagbitay ang tinaguan impas ang akong berdila na jungot dan you know na hadlok ko makakita injection ka kuya po nako dili kuno sakit ang tulion pero taas kayo ang injection dili ko kalaag basig mo hubag salamat kay natul